niya pa sa tanyang ganingon. Makagawas na lagi ka. Hapit ng gil. Sige. Wala nga ni Papa. Amping ka din na kanunay pa. Bye-bye. Amping mo sa biyahe. Sige. Kaan ka dihan sa pagkaan. Ganda naman dahil. Kamong gaya. Kamo ko niyang mami. Sige ba, hindi mo bigyan kasi yung Papa. Wala ka ning hilak. Nalipay na lang ko karong pagduawa. Kayo maghilak. Dasi miyagi. Grabe luha. Gatagaktak dyan hilak dyan nga atubang dyan amahan. Karon, wala sa hilak. Kakamubo na siguro gamay. Hi guys, good morning. Alas 3 pas kadlaw nagluto na ko. Modo aming Mario. Atayo batikon dyan tarikos nga ipadangan ko ang adobo. Hi guys, alas 3 pas kadlawon dyan. Nagsugod ako gluto guys. Kaya karong adlaw, madto mi sa kuan BGMP. Hinja, magpakaan man siguro to ilang sila guys. Magluto ko og mamanilang ganahan adobo nga atay og kanang batikulon sa man ako atay man dini ilang ipaluto og madto ko guys. Kaya guys, anang gilunod kuan guys, atay o kanang batikon. Kaya guys, niyagi na mong pagduaw boboy, last day, kasi si naman ni Madto. Para kasi hilak mo grabe luha, dood sa kahasang yun nga daw kayo katubangan sa imong papa. Kay kanang kuan food, para di mag-iuba. So, mao na ni guys. Namang gitakliban. Wa na karawa sa kayang ibatangan na nagsuka. So guys, sama na kong luto sa adobo kani. Ako na pini pansit. Kinala dyan mapansit to dyan. Kuhan ka na ngayon. Ang sagol, magyapon ni atay o batikon mamaji ilang request ni naman ni dadun kada mo bisita. Kaya guys, kaya to kanang naay si Mario kira kaso dito kumodo kami kanang sa dito ko nang problema ni kay okay na ko sa kaso pero isang anak kumatubang magilak dito si Boboy mo to nga kasi ningi ang plano din lang panatadon kay masuluoy mahinuon og asasana sa radto sa hindi ba sa magkita sa isang papa kay para dito kay mahilak naman di pagkakitaan sa bagsagit ito da awo galing ang tao so plano ko din naman sa dadon sunod na naman siguro to sa gapos mamaali dari gamay ra lagi among putsi pila kay masud so si Nini, ibilin na sa alaman na alaris ni Kuan, hindi dama lang sa dag pagpamapanid to. So guys, sunod sa kasagunahan ng bangon Kuan na hinong ko bawo na hinong ko dahil sa kusina pero dati nagpangadok yun ang mga bawo. Alas 3 pa lang ko ning bakod, alas sakto sa alas 3 na ako sa kusina. Hello guys,
A few moments later. Hi guys, good morning. Ne. Okay na ka diha. Oh. Agbaagi mo magkaon tubig, ha? Dati nga, di kasi titaw ni nagbangko. Ah, okay. Diyan guys, amo ra sang ibilin. Oh. Dara rin dyan naman. Kay kuan na anay kapuyan pun sara-sarasahan sa di man pud sila si jang munahog sa ijang pa ato jang papa no okay ra ka din na. Nasa pagkaon sa klaban. Upan ki usapon piot. Pero piyot man sa kutsi kay alam sa maalis. Sila sa likod. Next na lang ka ha. Next. Diyan og na kay kuan manahog na katili na. Likod. Abri na yung bintana. Maning. Diyan okay problema ang kahanan tanan. Sige bali. Papa Diyan may mangini papa. Kuan. Nakay pahumot dito. Didi. Kanang may bunpin mo. Ano ko bunpin kung may manila. Sige. Ang akong iiwan ni Papa. Maayo ang yang kinawasan ng tadi niya pa. Sa niya ganingon. Makagawas na lagi ka. Hapit ng guild. Sige. Wala nga ni papa. Amping ka din na ano nga pa. Bye-bye. Amping mo sa biyahe. Sige. Kaan ka dihan sa pagkaan nga dama naman dahil. Let's go na ta kay na dato para berting biyahe. Monitor mo ko na marami yung mga vlog. Okay na kami kanang sister okay na ka? Pasipat ka wa sudlay ganina pa. Kapanood mo. Ay. Dalar buli mo mobile pro bagit tingangan. Dati kon. Inom na daan. Mo sa basa ka na kaila ate dulor ko no. Oo, kailangan mo. Sa kalikod ang ikaw kakaila. Masih siya pa utang na sa green. Dagat sana na. I love you, Lena. Kuya sa niya. Tata na, ikaw na ng kasay mong papa. Nakahila ka, Timmy. Ang hinakong ko. Mingon ka? Ang kahilak mo. Kay ningawan na siya nimo. Ako pa inyong kahilak naman dyan. Ikaw gito kahilak ko na. Kay si Rodin ang ating ipasazo, pero takasazo kaya ang Ako look. may nani nga bata man, pero laki yan. Ang pagbusto. Tata na na. Ano siya 28 years old. Ijang bawon. Kang kuhi mag-thank you ka na ni. Thank you ka ni sister lang. Pasalubong ang ikaning kuan. Kanin si Gitis. Wala pa ko ligo. Sige, sige. Hindi naman na mo medyo. Classmate mo dai. Classmate. Na, ang classmate tapad. Babay sa ko na si mga sa classmate ko. Bye. Gwapa kay Kati to. Uloy sila mga. Ako rin si Jin Gawapahan. Gamuli. Inom na kay mo biyahe pa. Palagi ko mo. Wala na. Isa kay ato naman sa backseat kay Dai ikaw mag-frontseat ako. Kang mother ng pasalubong, thank you ka. Kasi bo. Thank you. Siya ko hindi. Welcome. Ako lagi ko dito. Agpanot to ni Daday. Naray ka nung dana. Sudan. Pero na ipansit para dos kaldero. Di ka mo banday. Bye-bye, Day. Bye. Open na siya kay nanudlay pa ya. Mula ka ni alas 12:30 ako rin mabilin. Usaon na mag-usam ko din eh. Bye. Ano na? Kamu ba din po na? Wag kang papag-order boy ha. Ya, ano sulo sa mga. Ano ni? Ato sige magliyag ha.
Si Gunit ha. Saan siya magigan tay? Luoy bada kung nini mamait ka. Ano man? Nagawa ko di makalakaw mamait ka. Saan man na? Kampot Ginoo mamait ka. Mutit yung musbay matimi. Motoray ko andani. Mga pulis. Lisensya? Iya to. Lek cuma tahu namin ko ni. Pangakakapang ito ng lisensya. Saan siya yung ganyan? Dato makita ng papas. Naglabay gindulman mamait ka. Basi Lilia. Lilia ha? Magliligin dul man na. Kita yung papa. Atos ligtas surveying services. Kita ya play sa papa ma. Ligtas. Ligtas ma. Lain ma. Kaya ko'y lain ma. Ay lain na plido ng ilan. Yung plido ka? Uban pang lain ma. Antipas ma na may. Antipas. Uy. Hayuma. Yung bata ma. Jarag wagi tag dapi unahan nila sa na natoy ka ng ligtas surveying. Oo, nadiha. Kakita ka ng surveying ligtas surveying services. Tug sa boy. Mana yung sunod yun? Kuno ka kaato. Kandira bubul. Hi guys, dana mi yan. Lipat jara ba ligog dagat? Dua sa lig. Ano nga, ganyan tahan di ko sa paliguan. Hindi magitugnaw pa. Tugnaw kayo kuan, tugnaw tubig basta buntag. Hapon ang iligo. Hapon tugnaw po pero mo init-init yung balik tugnaw. May sakwari. Kami ni. Abot lang kam na po. Ban ka te. Hi guys, ano ni? Ban ka? Dito eh. Nagapot mo ban. Yung pagkakatanong Mario. Lagi manglabak ko. Di pagkakasunod. Yan, salamat ka dyan. Salamat ka te. Salamat kayo. Kaya na, arang lipad naman eh. Basta tayo diha man basta tayo Na? Hindi ko sa dek, mo bid. Ale, gibilin. Na, ilang na. Basta bordo diha. Wa na dayon kay gabi na. Katatay ng pan. Kato. Kato mo sa ka. Kato ray. Kana may ilan ay grocery dito. Ano moro ni? Aro ragili kanay motor. Oh. Ha? Pwede pod. Ano na pod? Ha? Hawa na pod. Kamu kita. Daghan na lagi mo isa. Daghan na mo. Anak ko lagi ka. Ingat ka na, nag-birthday nga na yung nakamuli. Ikaw, iyo man na si Dana. Ni bitaw. 24 pa man, no, Atris. Di ka uliin. Hindi ako muling birthday na nay. Hindi sa kumuli, na, hindi sa kumuli siya. Laylay mo sa ada ngari. Tara nga. Mama na. Pretty. Oh, yun na. Banda. Banda. Ano mo man ito, te? Agsa ko. Naikwanda na, Tuon. Nailutono, naipansit, taga sa parang pansit. Wa, malagi pa Sige butang amboy. Wa, may fighter. Sa may pinagpansit. Tatay. Uy, di. Ay, do. Ay, salamat sa muli mo. Amay na ko tayo, hala. Kita ko ni amay na ko, ako magpaila tayo. Budok kang nay? Budok ko ni nanay classmate ha. Ani sugot na siya. Asa man gadto ko niya? Budok man ko nanay. Gambag na bakit oras? Hindi ka masro din. Ako ang bobit. Saksak na, kag-ibot man ni kay run out man. Ay, ano lang rin guys, sa kata sila rin. Salamat sa naghatag sa mo ang rare.
Di na ingag halimos lemos ha. Gihatag mo na hindi kabutangan sa lipay ni mother. Dari tanan na mo sa pamagyo. Pilahin siya te? Kalabo. Na, bukan bisa na po. Damay, buwan. Betul ni kami. Dapat mamali. Ginsa. Ako lang mo inay. Lata niyo pa rin isa. A few moments later. Dali ra Malig nang itlog pagkuaniza. Last July. Itlog pa ni karon kuan na, piso na. Masugba na. So guys, padong kami sa BJMPin, dyan hapit medali sa kung nagkuha may sapatos ni Boboy. Sapatos nila ni Mario nagpadaan dyan. Karon mo dito namin nga to sa akuan, BJMP. Padong namin dyan. Kasi dali namin dito guys, igwa namin mo hato dari amang niluto dyan. Kananay mo. Balik ka po sa family house ka ito naman ito. So guys, wala ko kakilip yung video dito sa Ubay. Parang na po may uli na po yung pwede sa pamilya. So, alam ko ka-video dito, kay bawal po na-video dito. So, pauli namin, ito namin manito sa family house. Kailan kayo rin na. Wala sila yung mais, bago na pa nilang mais lang. Walang may daghan. So, dyan mag-butang. Kabilang si Minto makaglaro. Di ba rin lagi? Wadi ka kalang ili? Ili ba sino ka lang? Kalaan? Ili. Oo. Kamong gayo, tambok ko niyang mami. Sige bati ni mo bigyan kasi yung papa, wala ka ning hilak. Des niya hilak sa grabe luha nang amog. Ganina ba? Sige bati ni mo kanina ngom kaning hilak. Ina boy. Kaya ba kinanam mo sa papa? Boy, bali boy ina. Ikaw mami, sa imong gibatin mami. Kita kang papa. Sige ba bro? Dakas ba bro, dako no. I could go back. Sapad niya ate ka, sapad niya ate. I saw you. Nga natin? Ha? I wish I could go back to the very first day I saw you. Haling Katawag ka na eh. Binisaya to. Bisaya ka na. Wow, saan? I wish I could go back to the very first day I saw you. Oh, di ba? Ano sigas ko si? Tarikas katong bag na to. Sagot ba? Banay? Persuyo. Pursue yung mga nanay. Tanawa, magkakasa na kay English paka po na kay nang English is dalton. Ang isa. Dari gilingkuran na tayo ng hagdanan. Gisan. English is dalton. Sa timo gi English. Saan eh? Sa English is English te. Nanay. Where are you going? Sit down. Musa ka sa ganan. Di na mga kadi kasabot Bisayas Dalton? Wa manaanan bag English. Mariging na where are you going? Sit down sa kaning hagdanan. Gihilak mandur gini alik. No, ang taguli. Oh no. Nahilak sa duro ng bunak ko ay. Nakalapok mo, pagka-nakalap man ko. Pagkakalap na kayo, oh no! Hindi naman ka grabe nila kami. Kaya ba mo tayo lang bad, kaya ba tayo nakalap ba? Bad lang ba? Bakit?